Dalaygo ng Dios sa gyapon nga siya ato kauban. No? Amen. Kung naging nga pakiguban yun sa Ginoo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. Kaya Ginoo makiguban ng pud nato. Muna iyang saa dito sa mga disipulo na into the end of the world. Kauban ko ninyo. O bitaw na nga. Maabot yun ang panahon na ay katapusan. Matapos na ang ato ang pagpanarbaho Diyos kalibutan. Matapos na ang ato ang mga negosyo. Matapos na ang ato ang mga panahon sa pagsuri-suroy. Panahon sa paglaag. Panahon sa pagpangaligo. Sa pagkalipay. Sa pagdula-dula sa kalibutan. Maabot yun ang panahon mawala na. Maabot ang panahon nga wala na'y negosyo. Maabot ang panahon nga kita dili na ka kanang gibati nato nga din aduna tay kaibog. Wala. Maabot na ang panahon nga naatay mga damlulis kalibutan, mawala ng tanan. Ug mao kani ang gitawag og katapusan nga adlaw. Kadin matapos ng tanan. Sa diya nga moabot na ang adlaw sa Ginoo, wa na gyud tay mahimo kay kana adlaw naman na sa Ginoo. O bitaw ning kining last days, mao kani ang iyang giingon nga din atong pahimuslan, no? Ato ning pahimuslan nga din aron kita makaandam sa pagbalik sa Ginoo kay ang Ginoo ra ba wa nato damhan nga mobalik siya nya wata ka bawo sa panahon nga kanus-an ni ayon na mo pag laom mo pagtuo nga mobalik ta sa normal kay ngano man giprophecy na ni wadto na gyud ta sa katapusan. In the last days na ay mga muabot nga mga panahon nga matod pa niya dito ni Pablo kang Timoteo, perilous time na. Kaya nga naman, mahigugmaon na ang tao sa iyang kagalingon, dili na mahigugmaon dahil sa Ginoo. Bumito na kita mga iya sa Ginoo. Muna ang ato ang tanawon karon ang ato ang panahon, sitwasyon. Kaya nga naman, sa diyang maabot ng adlaw sa Ginoo, pangit-ngit naman na. Panimalos naman na. Bumito na ka ng ato ang mga tinuha, dili mo abot ka na. Bumito na ang Ginoo, nagatag ka na ito og chance. A little revival, extension of mercy, and a little space of grace. Kung hindi na ito nakalimtan, pasalamatan ito ang Ginoo, nga gitagaan pa ito og jutayng panahon. Kung na kung prayer ba sa diyang aniyat, nahitabo ang ECQ. Kung na nag-ask ko sa Ginoo, Ginoo tagaay may gamayng panahon. Kung tinungdan ang Roma chapter 9 verse 28, nga matod pa niya, gikat up niya ang pagkamatarong. Ito na tingong ko sa Ginoo, Lord, saan naman nga nahitabo may namon nga paundangon may pagsimba. Naabi ni sa Bible mo ito hinungdan akong nabasahan dahil ito gihatag din sa Ginoo at Roma chapter 9 verse 20. Magikat off niya ang righteousness sa makadyo for the short work. Kay tungod alang sa gamay na lang mga buluhaton nato. Gamay na lang atong buluhaton. A little while. Ano yung gingon? Kung ang gingon, redeem the time, atong paimuslan ng panahon. Kung mahimo, ayaw yung biya kay nga naman, abi mo, diri, wata ka balo mo, nang gingon siya, pabili ka mo sa Jerusalem, kanang minit sa Jerusalem, is kanang simba ba? Kay nga naman, ibubo man niya ang Espiritu, kanang gipromise niya, kanang Espiritu, nga diin, mao ka na ang ato ang, kanang i-change ato ang lawas. Doon na may natural body, doon na spiritual body. Aron kita muadto na sa Ginoo kay ang Ginoo is spiritual. Mo bitaw na magpadayon tag pangalagat sa Ginoo pinaagi ining iyahang mga propesya aron dili ta mawala sa Ginoo. Mo bitaw na kayang mga pulong na nagpahinumdom kanato kami mga magwawali, magawarning lang. Ato tong padayonon to katong gitawag og kinsa may gusto gyud ma-rapture. Kinsa man to'y gusto nga din usa siya nga ikot up siya ngadto sa throne of God kay ang revelation nagpadayag na daan nga din sa diya nga din ang dragon ihulog na diri wa na siya lain buhaton tan-awon na niya mga kasuanon kay ngano man kanang babae nga nagdala og anak kanang buntis nga babae nga hapit ng manganak mao na iyang tan-awon. Sa diya nga kana mugawas na, wala iyang lutoson,
Mabot ang time nga kung mabot na gani ang Great Tribulation, matong gingon ni o sa Ginoo ngadto sa Revelation nga diin there is war in heaven. Nga kanang atong accuser nga si Satanas nagasumbong nagakasaka kana og ingon pa sa sulat ni Job. Dili na napasudlon dito. Unya sa diya nga ihulog na siya, niya ang third part of mga angels iyahang madala. Ihulog na siya diri, musulod na siya dito sa kanang gitawag og kanang usa ka tawo nga di magpailang na siya Dios. Sulod na siya ang espiritu sa dragon. Niya iyang government is muna nang markahay. Niya kita, bawo na ta nga markahay. Nga dili na mangganit ka pamalig ka pamaligya kung walay marka mo iyang gingon matod pa nila ganin karon wa ka mabaksin dili ka pamalig o ka pamaligya muna nga din usa na kagitawag og warning nato kay gipractice man gud na so sa matong buhaton mo bitaw ang pulong sa Ginoo is gihatag kini gitugag kini mao ni ato ang suga kahayag sa dalan nga ato pagdalakdan diya sa tubangan sa Ginoo. Muna kaning ato ang tanan mga pagabuhaton kanang sumala gayod sa kabubuton sa maha. Muna mingon ko ninyo kung gusto man mo mahimo usa kung makapartik ka ng rapture kay twinkling of an eye ang gingon sa Ginoo una ta ilisan una ta rapture ilisan sa ta kay kinsa may rapture bi pataka nag rapture day ang Ginoo bisag wa ka mailisan di ikaw pud ug kang ma-rapture ka bisag or dili ba ka qualified ba ka? Partikils ba ka? So bitaw na nga din, kinahanglan gayud kita naibaw sa pulong sa Ginoo kay kung man yung gingon, if ye shall know the truth, mo pa ni Jesus Christ, the truth shall set you free. Kung bitaw na ako muingon, ang mga magwawali, dapat musulti og tinuod. Ang Old Testament, ang mga tao tunguna sa Ginoo, ang mga magwawali, dili na sila isog manultig tinuod. O na ang kamatuoran ni depart sa ilaha. Karon sa atoa ni ani si Jesus Christ na siya ang nagsultig tinuod. Ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Mo bitaw na nga importante mahibaw ta sa kamatuoran kay mao man ang muhatag nato kagawasan. Mo bitaw na nga samtang ako nagapaminaw ining mga YouTube, mga magwawali. Dunay usa ka butang nga ding ako yung na-obserbahan ba? Wala ko isulti ninyo. Nga mahimong ilad o mahimong bakat ang ilang giwali. Although, kanang pulong nga giingon ba? Kanang usa ako naibaw ang katong sa John chapter 1, verse 12. Mo na giwali yun. Mo nang gipasalig niya sa mga tao. Ang mga tao po, nidoog sa Ginoo. Kaya mo may gipasalig sa pastor. Wala nila iwali ang 13. Sa John chapter 1 verse 12, giundang nila sa 13 nga diin mao detong kamatuoran. Although ang Ginoo nagingon mismo si Jesus Christ, but as many as receive, He give power to become the sons of God even to them that believe. Tanan ito upod, nagtuupod sila nga nasa ligaw nga mahimong anak. Which is a verse 13, gipadayag dito nga diin dili lang kay katong dito kundi kadtong na tao which were born matod pa niya not by blood, dili nang natao sa dugo, dili ng mga tao kay nidawat ang mga tao niya ikaw na tao ka sa blood. Not by the will of flesh, dili ka nang kabubutpon sa unod mo na ang imong papa mama nagpakasal niya ikaw na tao mo na kabubutpon sa unod. Not the will of man nga diin ang imong ginikanan nagtupo sa iya nagtupo sa imo ilahang kabubuton mo nang natao ka dili daw anha kundi by the will of God. Muna giingon dito ni Jesus Christ kadto makadawat of power to become sons of God, dili lang kay ni-believe ka kundi na tao ka sa kabubuton sa Ginoo. Kanang pagbuot sa Ginoo ba? Sao man ang pagkatao pagbuot sa Ginoo? Mabita na niingon siya ang natao sa unod-unod man.
Kung ang natao sa tubig, kung sa espiritu, espiritu. Kung na, kung matao ka sa espiritu, kinahanglan magpabautismo ka. O bitaw na usay, makaingon ta ilad lang kung tutog lang nga na mo, dagang mga tao nito. Kaya nga naman, anak naman sila sa Ginoo. Kanang Kristohano nga nito, anak sa Ginoo. Was na kabalo di ay katuran na tao, dili sa kabubuton sa dugo, dili sa uno, dili sa kabubuton sa inahan ug amahan. Kundi katong kabubuton sa Ginoo nga una ang atuang amahan. Kung bitaw na kung wanita sa simbahan, wala tayo laing amahan ang Ginoo ra, di ba? Kaya kita mga anak mo sa Ginoo. Wala si Jesus Christ, wala na ilan si Mary o si Joseph. Samtang siya nangita sila, tulog ka adlaw na. Niingon si Mary, nga nung gibuhatan minimo, kasi tubag ni Jesus Christ. Nga nung nangita man muna ko, ako anhigyo ko sa balay sa kong amahan. Kasi pasabot niya, katong templo ngayon, yaktuan mo ito'y balay sa amahan. Ni Jesus Christ, kaya ang amahan, o nang nasa langit nga nagsugod ang Jesus Christ dili. Muna usahay, wala na explicar ba, wala lang mawali. Kaya usahay, pagwali, o ito na mga eskriba o mga parasiyo is lack of knowledge. Nga naman lack of knowledge sila. Giparsyal nila, wala nila buhata ang tumoy. Lisod manggod na buhato ng wali sa kanang verse 13. Kaya kung ikaw magpagkatao ka sa espiritu, biyaan, magyunin ang pagkatao sa uno, di ba? Kaya kaya ang will sa Ginoo is matao ka sa espiritu, ma-born again ka, ma-create ka a new creation. Kanang ma-create ka og new creation. Ang giingon sa Ginoo o kang Pablo, all things are passed away, behold, all things are become new. New na ka. Sa ato pa, you are born in the Spirit. O bitaw nang if we live in the Spirit, we walk also in the Spirit. Kung nabuhi man ta sa Espiritu, pinaagi sa kulong sa Ginoo, nagpakatao ta kay mga manisugo sa Espiritu. Yan ang Espiritu, wako din nasabtan. Doon ako'y paminawan nga wali ba? Sa Amerikano. Ganan ko niya, pero naiusa lang kabutang nga wa nila na-interpret. Hinoon, dili manggod ingon ang bulaton sa Ginoo, gipadayag lang sa basta-basta ngadto sa magwawali. Kung dili, doon ay understanding kay kini, ingon pa ni Pablo, dili ni ma-interpret o private interpretation. Kanang buot-buot lang. O, bitaw nang niingon si Solomon sa chapter 3. Proverbs chapter 3, verse 5. Trust in the Lord with all your heart and lean not your own understanding. Ganuman. Kay kana manggong pagsalig nimo diya sa Ginoo nga dili ka magbuot sa imong kagalingon, kay mao kana ang muhatag kaayuhan sa imong tiyan, nabal. Tiyan ba? Abi nimo sakit sa tao nasa tiyan. Sakit ang tiyan, siron, colon cancer, sa mga sakit sa tiyan, panuhot. Ano yung gingon dito sa Proverbs chapter 3 verse 5 na? O 8. Matod pa niya. And narrow of your bones, heal for the narrow of your bones. Kanang unod sa imong bukog ba, mo nang nundang sahay maluya ang tao, di nakalakaw kay ngano man naa daw cancer sa bukog. Kay ang iyang bukog ang unod patay na. Muna kung musalig ka sa Ginoo, mo na ang giingon sa Ginoo, ingon pa ni Solomon. Malig-on ka. Dili na madaot na imuhang kanang gitawa og marrow in your bones. Kanang unod sa imong bukog. Maayo hinuuna kung trust ka sa Ginoo, labi na kung dili ka mag buot sa imong kagalingon understanding. Mo bitaw na nga diin, pagbasa kita sa pulong sa Ginoo aron pasabtan nato kay bisan si David nga mo to yung giingon sa 77 man siguro to sa Psalms. I know, O Lord, your way is in the sanctuary. Psalm 77:13 man siguro na. Ang dalan sa Ginoo nagyud sa simbahan. Sanctuary ba? Mairis pa ba rin nato na was nga gisulti na pulong sa Ginoo, dili na mairis. Sa butabol na nga diin ang balay sa Ginoo nga giingon kang Moses pabuhata silag balay Moses aron makiguman ko ninyo. Nga matod pa sa Leviticus, that is a sign between me and the people. Unang giingon ka ng balay, tabernacle. Unang ilanan sa katao nga iya sa Ginoo. Pumita na, wanay balyang yun, mga tao musulti karon. Ako sultihan ta mo. Ang tanan akong gipangwali. Usay makadungog ang mga pastor, muingon di sila padayon sa imong kaisog pagsultis pamaturan. Tinuod pag gina kay kundi ko mangisog.
Ang Ginoo ra bay mo bungkag na tong kalaban nga di ta mangisog nga natay Ginoo nga isog. Unsay giingon ni David sa Psalms chapter 60 verse 12? Through God we shall do valiantly, for it is that shall try down o tread down our enemy, kay siya may mubungkag na itong kaaway. Muna mangisog ta pagsulti. Isukay ta mo share sa mga Facebook, sa mga pulong sa Ginoo, dili ta mo share. Katalawan mata, abi na mo na giingon sa Revelation, alang sa mga talawan, so may alang kanila sa mga talawan. Imperno. Klaro kayo ng pagkasulti, alangan, talawan ka mubarog anang pulong sa Ginoo. Mo bitaw na usay mingon ko ninyo kinahanglan ang tao ra ingon ni Apostol Pablo. Tudloan yun nga makonvince siya sa adlaw. Alam ko sa kaadlaw nga lays ng adlaw mo na panahon gani sa Domingo. Wake up mo early. Bisag di pa mo muanhi. Alang-alang sa Ginoo nga ikaw faithful. Di na ingon paryaso nimo laing adlaw nga na pa may time katugdo kay pabitaw ang kuan. Ang time na to pagsugod diri. Matawag ba di kay faithful ana? Matawag ba di kay convince ana? Na-convince ka ng adlaw, once nga pukawon ka, kung ganing mag-ampo ta, Lord, pukawa ko sa panahon sa imong adlaw. Aron may maya ang Ginoo. Wa man mangayo. Anak naman mangayo, Lord, kung naanay sakit, tabangi ko. Ya, kay wa ka nangandoy sa mga bulaton sa Ginoo, sa pagtabang sa Ginoo. Wa ka nagpabilin. Ang magpabilin sa tabangan sa Ginoo, kanang na-convince siya ba? Nga doon nag-adlaw lahi, kay kanang adlaw nga giatay sa Ginoo. Mao na atong rest day. Mao ta nga atong adlaw nga di nang Ginoo mutabang. Mao na ang adlaw ang Ginoo mubisita sa mga tao diri. Kay naghuna-una siya, nag-mindful siya sa tao. Ay siya gyud nagbuhat nato. Mao na ni tininuod niya kung gisulti ninyo. Nanata sa ulahing mga adlaw. Moabot ning adlaw sa Ginoo, wala na tay mahimo kay adlaw naman sa Ginoo. Once gani ang adlaw sa Ginoo, panimangos naman na. Mo ning gitawag og last days, unsa matong buhaton sa last days? Buyon lang bataan na sa last days ang mga tao mubiyas po pangalagad sa Ginoo. Mubiyas pagtuo. What an og gugma sa Ginoo, musugot mo ana. Padi mo maluwas, abi ninyo unsa kapait kining giingon, abi ninyo natagamtama na purong sa kapait ang giingon sa purong sa Ginoo, sa diha nga dili ka madala sa Ginoo. Kung dili ta maminaw, mo nang gingon sa Proverbs ni Solomon sa chapter 1 verse 22 or 23. Ang matur pa niya, I call, no one is answer. I spit at my hands, no one regarded. Wala'y nag-regard. Matur pa niya, when the time of calamities and you call me, I will not hear and I will love your calamity. Matur pa, when your calamity, like a windward, hangin ba, nagahuros ba nga, mahadlok na ka, mga alimpulos ba, murag bagyo ba, kataw ka na ka sa Ginoo na, pumili ka kung taglulit-pulos sa Ginoo. Mobito na nga din, mangisog dito sa pagtanhi, ilahi yun ang adlaw sa Ginoo. Na ako, musulti yun ko ninyo sa tanan mga gitawag, kaya abi niyo mo, ako, gipadala ko diri sa Ginoo, gipadala ko diri sa Ginoo. Wala ko niyan hidri kay naay gwapa diri. Ako asawa. Wa pa mo kung kailas pagpadala diri, wag gani ko kabaw nga diri bagyo ko ipadala sa Ginoo. Di adto kog bukid, gibalik ko diri. Why? Because naa mo. Sa tinuod lang naa gyud mo. Dili mapwede ng pastor gipaadto na sa Ginoo pagwali dito kay wala ang tao dito sa Ginoo na. Kaya ang mga pastor magbalantay na, pwede nga di mo mutuog pastor, wa ko'y mahimo basta ako. Nahimog yung kung wanang yung magwawali king ano man. O bitaw nang wala ko tagay permanenteng balay, bagyo ko'y sarili. Say, hinunggay ko sa kong partner nga, magkay balay. Tinuod yun ako ko'y balay kay ano, gigahin ko sa Ginoo, dili sa kalibutan, kundi dili sa pagwali. So tinuod lang, di man ko gusto mo eskwela o Bible school, kakapo yan ang magwali, kung tawhanon lang kay gulo, di gani maminaw ang pamilya. So, ganahan day ka. Wala'y ganahang wali. Labi na kung ang mga tao dili magpawali, labi na kung sawayong ka. Pero karon dili gyud ko ingon mahadlo kung dili mo gusto sa Ginoo basta ako.
magwawali ko. Ipadala ko niya dili. Wa ko'y permanente. Kaya mo manigingon ni Jesus Christ, ang musunod ka na ko, may paang bilo, may kalubluban. Pero katong 12 disciple, giingnan, kamo wala mo'y kalubluban. Ang buot pasabot, wak mo'y sundanan, wak mo'y permanente. Mo nang magwawali, mo nagingon, nadamay ang mga pamilya na ko. Nadamay sila nga, wa sila permanenteng balay. Pero sa tinuod lang, lingon ang Bible, babulahan kamo kay dukol kaninyo ang kamatuoran. Problema lang kay abi mo ang kinabuhi ni Job. Kung atong hunon bulahan mo tatong asawa ni Job. Bulahan mo tatong anak ni Job. Kaya nga naman, walay laing kanang righteous man dili sa kalibutan sama ni Job. Unya karon, iyang asawa wa panaluwas imbis asawa, mo na dili importante ang pagkaasawa. Kundi ang pagkatao diya sa Ginoo. Muna ako, dili ko importante sa kuha nga di doon ako'y asawa, doon ako'y anak. Ang importante gyud sa kuha nga ako gikuha sa Ginoo o nga di magwawali. Muna nga din itawag ko sa Ginoo. Kay mo man akong prayer sa Ginoo, sulit ako pagpapa. Gamita lang ko Ginoo sa dili pa ka mubalik. Kung mao na ni manulti gyud ko kung unsa gyud kulang nato dito bangan sa Ginoo. Kaya Ginoo dili mo tugot nga di alang sa mga nangalagad sa Ginoo nga dili isulti ang sikreto. Wala ang sikreto sa Ginoo karon mo nang gingon kung gusto mo maluwas pinaagi sa pag-rapture or put up. Aron danon niya dito sa throne. Before ta danon niya sa throne, danon sa taniya dito sa kamingawan. Kanang meaning sa kamingawan sa Bible kung imo nang basahon, that is peace, quietness, and safety. Kaya nga naman, may tabo lagi ng great tribulation. Heaven and earth shall pass away, but my word shall never pass. Mahitabo yun nga, muna nga ang atong pagpangandam, aron dilita, makatagamtam anang great tribulation. Muna ang Bible ra, ang Ginoo ray nagingon, great tribulation. So muna nga ato ang bantayan. Kadin, dilita itugot sa Ginoo nga, makabaton ta ng kahadlok, kakuyaw. Kaya moabot ganin ang kakuyaw nato. Mo bitaw nang kwaon sa Ginoo ng kahadlok nato. Kung iyang gingon. Wanang gingon if you want to be one or to be caught up and partakers of the rapture. Wanang gingon diri sa pulong sa Ginoo imong sabton. Be born again. Munang wingon kung yung pagpakatao, pag-usab kay ang Ginoo dili mo rapture sa mga dili balaan kay ang iyang rapture o iyang apot ang mga balaan lang. So man ato pagkabalaan, di man kita balaan. Bisan nag-ingon ang Ginoo pagbalaan mo kay inyong Ama sa langit balaan, di man ta kabalaan. Mo bitaw nang dunay time. Matod pa niya, be perfect as your Father in heaven is perfect. Dili man ta ma-perfect kay nga naman dunay time, ingon ni Pablo, when the perfect come, the imperfect will vanish away. Mawala ra na. Although, bisag di ta hingpit, manikamot ta nga, unta ang Ginoo, hingpit unta. Ang importante, magpabilin ta, maubito na, gikinhanglan na to ang fishing, ang long suffering. Kaya nga naman, nagpaabot man ta. Kadin, kining ato ang lawas, ilisan ni, kisang din, wilis ini. Mo bito na importante nga din kita adunay pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo mo ni ang tingog sa Ginoo nga din ang tao niya saon man badlungon, koreksyonan. Scripture is given by inspiration of God, profitable, mapuslanon for doctrine sa pagpanudlo. Matod pa niya, reproof, correct, and instruct. Mo na, dili na, iwali lang. Ngayon nga, Ginoo, higugman mo. So, tinuod lang mag-warning ni, o mag-correct ni, mo bito nang hinungdan nga din, ang mga tao sa Ginoo, una, mga Hudiyo, nawala ang kamatuoran, kay nga naman, ilang gilapas. The prophet, ang prophet, o ang mga priest, ang mga shepherd nila, una, gilapas nila ang mga balaod sa Ginoo, giviolate nila ba? Kaya nga naman, giyon sa pag-violate, wala nila gi-distinguish. Gipaila, what is right and wrong? What is holy or unholy? Sige, nagsimba, was sila kabalo, nga din, unholy na rin ang gibuhat.
Mao na imbis si Jesus Christ nagsulti kamaturan. Pagkawala ni Jesus Christ asa man sila padung ang tanan na hisulat ay tabo nila. Katong hulupos na hisulat man to sa Jeremiah. Naisulat sa Ezekiel, gi-promise man to ni Isaiah, ni Jeremiah, ni Ezekiel, ni Hosea. Mo to gipang prophecy atong unang panahon. Gi-drive na lang Ginoo sila kay ngano man. Wa sila kabalo kay wala naman sila ay isog. Ang mga isog gi-sweep out naman, gi-sweep away, gipangwala na sa Ginoo ang mga isog. Manang gingon sa Jeremiah 46 verse 15. Why are thy valiant men swept away? Because they stood not, because the Lord did drive them. Ay, ang Ginoo mo ay nag-drive nila nga kamo kay di mo pato. Mato gyud mo sa kalisdanan. Basahon na ninyo ng Jeremiah chapter 46. Mo nang gipadala sila dito sa pestilence, sa sword, sa mga kadautan. Yung nga naman, wala sila nagtanaw sa Ginoo, di not stood. Wa sila nagpabilin, wa sila namutana, wa sila nag-search gyud kung unsa gyud will sa Ginoo. Maray nungran o karon kita. Nagtuo kada nga dili ta mo ato sa Great Tribulation kung dili ta magtanaw. I-drive ta sa Ginoo dito sa Great Tribulation kung dili ta mag-stood. Kana magtanaw ba mag-search ba kung unsa gyud gusto sa Ginoo aron di ta maapila na i-drive tak, kinsa man day nag-drive kang pero. Ang Ginoo man, nganong dugay man gipagawas ang Egypt. Ang mga Israelite gadto sa Egypt siya, sa Ipso. Nganong dugay man gipagawas, gipahitabo pagyud sa Ginoo ang tanan. Nga mga kasakitan napulo ka tunglo sa Ginoo, gipadayag sa Ginoo dito. Pinaagi sa pagpagahi sa kasing-kasing ni pero ang Ginoo nagpagahi ato. Kita po kung kamo di mo mutuo. Natural, gipagakay sa Ginoo inyo. Kay gamay na may maluwas, pumitaw na siya mo'y nagbuot. Sa tanan na itabo nato, kanang naitabo nimo, ang Ginoo nagbuot na. Ako, nahimo kong magwawali, kaya ang Ginoo nagbuot. Di ko gusto, kita may gusto anong magwali. Labi na wako'y grado. Kawas kung nako'y grado, gusto ko mawali, kaya nga naman, des pagwali, madatog yung ka. Kung maayo ka mong atik og tao, kunya ako, angayan maday ko, labi na din sa syudad, dili ko angayan. Kung hindi ko gusto, maulaw man gani kung ipon-ipon na. Madlok man gani kung na ay magwali Amerikano. Kanya ko pa ako interpreter, saan ako pag-interpret. Mo nang mahadlok ko magwali, pero tungod sa Ginoo, nganong nakawali man ko. Gusto ko muundang, di naman ko kaundang. Kasi paundangon ko sa ako ang mga parinti, paundangon sa wayong ko, babagan ko. Wala akong gingon, balag babagan ko niyo, magpadayon ko sultis kamaturan, mangisok, pagyo ko, masuko, pagyo ko. Sabi naman si Jesus Christ, nasuko ka ba? Baliwalaon natin yung kasuko ni Jesus Christ. Ganun nasuko si Jesus Christ? Because ang templo yun sa Ginoo, gibaliwala. Kung man yung unang sala nila ba? Ay kaduang sala nila nga diin ang balay sa Ginoo, wala na i-glorify. Wa na ganang paghimaya ba? At una, sa panahon ni Moses, napuno sa himaya, halos dili makita nila ang balay sa Ginoo kay ngano man ang clouds, ang gabon, ang pags ba kanang pags gani. Tungod sa himaya sa Ginoo, wa na nakakita mga taong wala na nagtan-aw. Pero katong naa sa sulod, nahibong sila nganong napuno sila sa pag. Ang sign na to nga ang himaya sa Ginoo nagkalibot. Panalipdan sila, ang nagpanalipod sa ila, ang clouds man ba? Wa ba mo kabawa na? Samtang nanggawa sila pa doon sa wilderness, nga gigukod sila. O, una kalayo, kung gabi kalayo. Pag adlaw, clouds, kaya nga naman, uwan atong unang panahon. Ang Ginoo magbuot kung ganun sa magkuhan. Muna magbuhat ang mga tao, great wala ron ang Ginoo magpauwan. Sa kung saan nila pagbuhat, diligin mo pauwan ang Ginoo, kung gawas ko ang Ginoo maghatag og ulan. Muna nga, itong unang panahon, ang ulan is blessing, karon dili na. Curse na na. Diba? Kung mag-uwan, ugway undang uwan, bahaning Davao. Tanawa sa China karon, hatod karon. Pila ka syudad dito, o probinsya nga gilunupan ang China. Wala nang the coming of Christ. Muna magbantay kita. Muna ayaw ginubiya at pulos sa ginuling ano.
Kaya nga naman, kung dili mo makakumplito, imbis ikumplito ta sa Word of God, kanang Scripture is given for the man of God will be furnished in the good works. Nga kumani ka nili, kanang kumplito na ka, kung sa imong gianid dinhi. Andam na imong kagalingon, nangay ka na pasaylo, balaan na ka, nagdala na kag-offering sa Ginoo because imong gi-honor ang Ginoo sa tanan nimong butang, kay nagtuo ka nga kanang tanang butang gikan jud na sa Ginoo. Dapat kung hatagan ka sa Ginoo, imong pa Apostol Pablo, magkaatag nagdagang pasalamat sa Ginoo kay iya man na, di ba? Ang problema kung di ka mutuo nga kana iya sa Ginoo, kay dili man kay iya sa Ginoo, ang tanan nga iya sa Ginoo mutuo kana tanan mga nahitabo diri tungod da sa Ginoo. Mo nang gingon sa John chapter 1 verse 4 man siguro na. Without Him, no one. Kaya ato ning basahon bi. Kaya ba si kini kalimtanan ninyo. Mismo si Jesus Christ nag-ingon. Walay butang nga nahimo diri nga dili binuhat sa Ginoo. Unsay imong nahimo, unsay nahitabo nimo, tungod na sa Ginoo. Labi na kung ikaw iya sa Ginoo. John chapter 1 verse 3. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. Kung wala siya, wala yung mga buhat na hitabo. Ang nahitabo, una, ang Ginoo, mo nagbuhat na ng tanan. O bito nang importante nga din doon natin knowledge kay my people are destroyed because lack of knowledge sila, nangalaglag sila. Naabot sila dito sa Locos, nainumdum ko itong wallet, tinawag yun dito. Abot lang, wapod gi-relate sa magwawali katong wapod niya gi-explicar katong nahitabo sa ila sa Holocaust. Siguro mahadlok, siguro ito magwawali ka din. But, pahinumduman ang Israelite ba? Pero ang yan giwali, klaro kayo. Kaya doon naman giwali dito sa Ezekiel ba ito yung giwali, nagtanaw ko. Ganahan ko sa iyang mawali, pero na isa lang kabutang, nawa niya masulti ang tinuod. Siguro, wak pa niya nabasahan. Nga din, doon ay naitabo, nga doon ay propesya, ang matod pa niya. Dito puno daw ang propeta, nakita niya ang minteryo. Nakita niya ang mga bukog. Ug matod ba niya, kining bukog ba mabuhay panig-usab? Mo bitaw to, kung ang Ginoo magpabuhay ana mabuhay pag-usab, pero nagplano gyud ang Ginoo, pag makadungog daw sila sa tingog sa Ginoo, mabuhi na sila. Oto ninumdum ko tama gyud tanawar gyud ng Holocaust ug sinitabo nila, puro sila bukog. Payat na kayo. Karon paggawas nila, nanambog sila. Kaya nga naman, gibalik man sa Ginoo, itong nahitabo. Sa Holocaust, pirting payatan nila, halos nga naman, pila sila katuig, balay kaon, binuangan lang sila sa ni Hitler. Kaya mo, nagpropesya po sa pulong sa Ginoo, ito nahinduman ko, takmang ginagpunggin sa pulong sa Ginoo, mabuhi sila iksab, tungod, makadungog sila sa pulong sa Ginoo. Muna na ang pulong sa Ginoo, muna nagsugod ang Zionite, nga nag-alwag sa ila nga magtigom sila usab, gali lang ang Zionites nila karon nahimo lang rebelde. Nga naman mga killer naman sa iyo kaya ang ilang mga kalaban ng mga tagagawas ba nakigila sa ila mo na imbis ang Zionites unta nga gibangon sa Ginoo ang Zion kanang pagsimba sa Ginoo dili naman dila mo na ang ilang gibuhat. O bitaw na bisan pa ana nga kita o bitaw manikamot pud nga naman kay wala yung usa nagsulti sa ato ang kamatuoran. Kaysa may nagsulti na ato kamatuoran, kung di po musulti ini kamatuoran, manang giyon sigurado gyud way maluwas gyud. Ay ipisan do the truth sa sitio pre. O bitaw na nga din adunay caught up, adunay rapture, tinuod na. Kay kanang rapture, imo pa sa Revelation, mo na ang pagdala nato dito sa throne of God. Kay ang throne sa Ginoo manaog na dili dito na sa Mount Olive. Mo bitaw na importante nga din kita may bawta kung kinsa ang qualified ana. Kinsa ang partakers ana. Ingon pa niya kung gusto ka mahimo, kinahanglan born again ka. Nya kung gusto ka mahimo qualified, born again is the qualification. Mo nang gingon born again pagkatawag yun pag-usab. Kaya nga naman, kung dili ka matawag pag-usab, mo na yang gingon diri sa Hebrews chapter 12 verse 8. But if ye be without chastisement, whereof all are partakers, they are ye bastards. Sa Deuteronomy chapter 23, ako lang paspason, kaya nakadungog na mo ini,
ang tao nga walay pagbadlong dili na siya anak, bastard na. Ang meaning sa bastard is illegitimate, dili gyud tunay nga anak. So gikinahanglan ng bastard is adoption. Mo na ingon ni Pablo, dunay adoption. Kanang pag-adapt nimo kanang mga gi-redeem na, kanang naa na sa orphanage, kanang naa na sa boys town, sa girls town, kay nga naman gi-redeem na sila sa mga worker sa gobyerno. Pero kanang naa sa street, di ka pwede maka-adapt anak. Mo nang giingon niya dito sa Deuteronomy chapter 23 verse 2, a bastard shall not enter into the congregation of the Lord, even to his 10th generation shall he not enter into the congregation of the Lord. Kanang mga bastard, dili anak tinuod, dili na makasud sa congregation sa Ginoo. Kanang meaning sa congregation karon is assembly, the general assembly, the church of the firstborn who are written in heaven. Mo nang giingon sa Hebrews chapter 12 verse 22. Nga ningon si Moses nga sa ulahing adlaw daw siya gikuyawan ug nangurog gyud siya. Pero ningon siya, but you are in the Mount of Zion, the city of the living God. Mo nang giingon, innumerable of angels. Mo nang wa na lang siya nahadlok kay nga naman naaman sila sa Zion, naaman sila sa Jerusalem, heavenly Jerusalem, langit nun nga Jerusalem ang naailaba. Kanang Jerusalem nga gilibutan sa mga manulunda, kanang mga pagsimba, kanang Zion is the place of worship, kanang simbahan that is called sa spiritual is Mount Zion. Kay naga-worship na sila sa Ginoo. Ang problema lang, og tunay ba na ang congregation, tunay ba na ang assembly, nga matod pa ang assembly, the congregation, nga gitawag sa ato on the church of the firstborn who are written in heaven. Munang nahisulat sa heaven, the church of the firstborn, kanang congregation, kanang assembly, nga general jud. Kanang atong una congregation, karon assembly. Munang giingon, not forsaking the assembly. Munang yang giingon, a bastard shall not enter into the congregation of the Lord. Sa panagtigom niya sa Ginoo, he shall not enter into the congregation of the Lord, the 10th generation. Munang giingon sa Joel chapter 2 verse 16, giinan niya ang mga propeta, gather the people, sanctify the congregation, assemble the elder, and gather the children. Nga naman, kaning Joel, propeta Joel, nagsulti siya about sa malabot. Nga iyang giprophecy nga ang mga tao nangalaos na, muna ang mga ministro, mga man of God, mga minister, giingnan sila nga diin adto mo sa sawang sa simbahan. Pag-ampo mo dito o hangyoan ninyong Ginoo nga kaloy-an ang mga tawanan na, kay nga naman nagalaos na. Bisan niingon si Jesus Christ, the harvest is plenteous, the harvest is sweet. Kanang hinog na ba? Unya daghan. But the laborer is plenteous, few. Gamay ra. Gamay ra ang nagakuan, mao na nangalaos ang mga tao. Alaya na ba, dili na ganahan. Wapos magilagay prophecy man. Si Propeta Joel nag-prophecy, dili na pwede nga dili na mahitabo. Ang mga tao na luya na, nangalaos na, di na ganahan. Okay na lang mga gitawag og live stream sa ilaha. Okay na lang ng, basta kung sa isulti yung pastor nga, mag-live stream na diya, okay na, basta iatag lang tayo. Muna na ang ilaha, mga kinabuhi, karon mo, bita nakita. Ayaw itugot nga din kita malaos sa pag-ani diri sa balay sa Ginoo. Manang dili nato biyaan ni praktikong nga matod pa niya exhort one another. And so much the more, ring pa sa Hebrews chapter 10 verse 25. As ye see the day approaching, ang adlaw, nagkaduol naman ang adlaw sa Ginoo. O bitaw ning gitawag og last days, ayaw na mo pagtuo nga moabot pa ning normality. Kay do na gyud the end of the world. Kanang end of all things, kanang
Matapos na, tanawa. Humana ng pagpa-beauty-beauty sa naon. Kanang make-up, kanang mamalit ang mga babae, mamalit ang lipstick, kanang nagwapo, isang color na. Dili naman na makita, humana na, kaya nga naman, gawas daw dito, pag make-up daw, gawas, niya ayaw pag Christmas. Di dakpon ka, anong gingon, pasalamat ang tanan daw mga pangit kay tungod, kay di na makita ng pagkamahit, kay na may Christmas. Kaya mga gwapa, naglagot, kaya nga naman, di na makita ng kagwapa, kay na may Christmas. O di ba humanan? Nagi panahon nga mahumaning tanan ako, nahuman ako, ganahan ko magduwag basketball, nahuman ra gyud. Abin mo sa tinuod lang, sa napa kong anak, ganahan gyud ko magbasketball. Sa nawala akong anak, ganahan gyud ko magbasketball, pero nakaymo ko Ginoo kanusa man ni mawala ang akong gana sa basketball. Kaya nga naman, ang Ginoo magsilos. Kaya ang akong gana to dito, wala ino ko'y gana. Sa pagsimba, sa pagwali karon ganahan ko muwali. Pabitaw ning girecord na ko ni sa tinuod lang. Kay ganahan ko maminaw, kamo di mo ganahan maminaw. O hinungdan kay di mo nubyo ini kay tungod kay di mo ganahan sa pulong sa Ginoo. O bitaw nang gi-record ni, may na lang ni inyong taning paminawon sa twice a week o once a week. Ako every night ko maminaw ko sa kong wali. Ingot ng mga pastor ako naka-istorya nga di magud sila ganahan muwa maminaw silang wali. Kaya nga naman ilang wali wala na ko na mali magud. Wala magud sa Bible. Pero tinumo mo ng kaganahan, siguro makita ni mo sayop. Sa pulong sa Ginoo, walay sayop diha kung tinuod lang musulti ka sa pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, mo man gingon sa Ginoo, sa gingon niya sa Joshua, do not depart this book of life, but meditate day and night. Joshua chapter 1 verse 8. O si David nagingon sa Psalm chapter 2, o chapter 1 verse 2. Una sa chapter 1, bulahan daw ang tao, din wala nagalakaw sa tambag sa mga taong daw. Tani, naglingkod ka sa lingkuranan sa mga mayubuiton. Kundi ikaw, nagakalipay sa diya sa pulong sa Ginoo, nga din imong kanang gipalandong day and night. Dapat magpalandong ta day and night. Kung saan mo pagpalandong, nga Domingo raw magwali, mabitang ang gi-record ni, paminawan, ito ako sa tinuod lang, madasi ko sa pagwali. Kaya nga naman, ang pulong akong gisulti, mo katong nagapahinumdum kanunay nako. Na di ko makalimot sa Ginoo. Kaya nga naman, mo bitaw ni ako giingon sa inyo warning ni. Salamat ang po nga why mo view ini basta importante nga abot ang panahon makahibaw ra sila nga dunay gyud propeta, dunay pastor nga nagsulti tinuod. Una mga pastor mingon ako padayon sa imong kaisog sa pagsulti. Isog daw kung sulti tinuod jud. Mo bitaw nang nabasahan ako tong gito giingon ni David kay kundi ko mangisog dili gyud tumanon sa Ginoo ang tanan na natong gusto nga ang Ginoo mo'y isog. Siya ra ba'y nagbadlong ang mga kaaway nato niya di ta mangisog sa pagsulti nga natong Dios isog Dios. Makakahadlok ko ng Ginoo, di ba? Walay makakita sa Dios ingon pa ni Moses. Kay kung makakita daw sa naong sa Ginoo mamatay. Wala wata makita kutob lang tas pagtuo. O bitaw na pumingon kaninyo nga atong Ginoo is isog pas mga isog. Although na sila laban mercy because of grace. Giyatag man gud yang grace. Kung wa pa niya giyatag ang grace, di kita kalagad sa Ginoo. May siluso ang Ginoo, pero dalay ko ng Ginoo bisag magsilo siya as anato, do na may gikasinaan nato yung udol ta sa Ginoo because of grace. Diya tang gihigugma lang gihapon. Diya lang gyapon tang gikaluyan, pero moabot ang time, labi na ningon siya short na lang ni. Short time that kinahanglan atong i-work, atong pagani dito ni Jesus Christ is 4 months na lang. Harvest na. Nya, baliwala na to ng 4 months. Mabitaw ko, nangayon ko Ginoo unsa man ang 4 months harvest na. Manang gikwinta-kwinta na ko naman akong gingon, kanang 4 months ka harvest na is 2 ka tuig ng tunga. Mao na magbantay taw niya na consume na nato ang 1 ka tuig og tunga. Mo na tama-tama gyud pag-abot sa eleksyon. Wata kabalo kung kinsay presidente. Kung mahimo ng presidente niya, muunor na siya, nga di gupalo siya sa Amerikano. Mudawat na siya diri og mga armas nga para fight na. Wata kabalo, magpayat na ng Thailand ug ng China. Plano naman na sila, wata kabalo. Ang importante nga kita andam. Mangandam kita. Mo na yang gingon din kanang congregation, ingon pa ni David sa Psalm 74, chapter 2,
chapter 74, verse 2. Remember thy congregation, which thou hast purchased of old, the rod of thine inheritance, which thou hast redeemed, this Mount Zion, wherein has dwelt. Manang giingon kaning sayon nga gipuy-an sa Ginoo. Niingon si David, hinumdumi imong congregation Ginoo nga imong gipurchase. Anang iyang gipurchase ba saan ang purchase? Gikanbas ba? Mga tao nga Palit. gipangpalit. Purchase by the blood of God. O ikaw gipalit mo ka, gipurchase mo ka. Muna yang giingon diha. Remember thy congregation, thou was purchased of old. Katong mga tao atong una, pinaagi the rod and thine inheritance, pinaagi sa sungkod ug sa mga ilahang panulundon, which thou hast redeemed, nga din imong giredeem sila, this Mount Zion, where thou hast dwell. Kining Mount Zion, the place of worship nga din ang Ginoo nagpuyo. Mo bitaw na nga kung gusto mo mahimo qualified. Manang gingon din niya. For the qualification and the partakers of the rapture and to be caught up is to be born again. Mo na ko isulti ninyo. Kay unang na daw. Rapturon ba dahil ka kung pa mailisan? Ang mga balaan mo may rapturon. Kung saan mo pagbalaan, di man tabalaan, masayop magyuta, di ba? Kanya muabot ang time, ingon ni Pablo. Muabot ang time sa hingpit. Nga matod pa sa Daniel o sa Revelation, nga ang nagbuhat og matarong, pasag din na siya pagbuhat og matarong. Ang nagbalaan, pasag din na. O ang nagbuhat og dautan, pasag din na sila. Pasag na lang po. Mo na akong giingon kanin nyo, kung kamo magbuhat og matarong, padayon yun mo. Ayaw na ipadayon ng dautan. Kaya muabot yun ang time, nga ikaw, di na yun kakausap siya mo galingon. Kaya ang Ginoo man, kung muabot ka nga di, wa pa ka nausap, mabitaw ng twinkling of an island. Mabitaw na is born again. Kung saan man mo pag-change, kung wa ka na usab, kinsa man ito ibang usbon sa Ginoo, ang ilang lawas nga din usbon sa Ginoo nga to sa Espiritu, kunya wa sila nagbago. Wa gani sila na usab sa ilang pagkatao karon. Ngadto pagka-usbon pa sila sa Ginoo sa Espiritu. Mabitaw nang nagtudlo ang pulong sa Ginoo, kanang water baptism is repentance na. Manang giyon sa Revelation nga din, the dragon stood before the woman which was ready to be matod pa delivered. Matod pa niya for the bore her child as soon as it was born. Muna moabot yun na ang Great Tribulation sa diya nga matao na ang mga anak sa babae soon as it was born. Unang gingon, bukdo na nila. Nya mo na, ang Ginoo po, ilisan po ta nila, ilisan ta niya, aron dili ta magbukdan. Nya katungwa mailisan, amaw na itong nagbukod nila. Unang gitorture, gisakit. Kaya nga naman, panimanos man sa Ginoo, nga nung wala gid kanang wagin ni believe yun ba, nga mao diay na ang rapture diay. Para yung gingon din sa 1 Corinthians chapter 15 verse 44. It is sown a natural body, it is rise or raise a spiritual body. There is a natural body and there is a spiritual body. Nya unsa may atong buhaton, kita kinahanglan mahimot ang spiritual body kay ngano man kanang natural body kanang flesh and blood kanat inherit man. So therefore ilisa na mao nang sa 1 Corinthians chapter 15 nagtudlo sa Apostol Pablo nga ang tao ibutang na sa order. Ang first fruit si Jesus Christ o katong iya ni Kristo mo ba na inigbalik niya. Mo na nga ilisan jud ta. Ingon pa ni Apostol Pablo pero twinkling of an eye lang. Mo na yang gingon is magbantay jud ta. Kay twinkling of an eye man mo na ang imuchin sa tuang lawas mo na nga kita pabiling kita kay dili man kita ilisan sa Ginoo, dili man i-pour out sa Ginoo ang Espiritu niya di sa simbahan. Ang Philippians chapter 3 verse 21 ingon pa ni Apostol Pablo, who shall change our veiled body that it may be fashioned like into his glorious body
according to God. Kinsa may muilit ing ato ang lawas nga madunot nga aron kita mahimutan may sama sa glorious body. Kinsa man di si Jesus Christ ra. Mo nang gingon si Jesus Christ, mupalo ta niya dili ta mo believe. Palo kay kanang believe without work is dead man na. Mapakita lang ta nito ta sa Ginoo para atong nagwali dito sa YouTube akong gingon nga ganahan ko. Iyag yung gi-explicar niya ba. Dili man daw natawgo na dayon ang gitawag niya og magsimba ka Christian ka na. Iyan na kasi Ginoo. Magdaay ka, mag-awit ka, Christian ka na. Dili man daw na para ana daw kanang adto ka sa barba. Dunya, nay kon dito, pag muadto ka sa bar, barista na ka, bisag kasalang ka adto, barista na day ka. Manang dili na matawag nga ikaw muadto ka bar, nga mahimo kang barista kung kasalang ka muadto mo na kung mingo lang ka magsimba. Mo na nga gusto gyud daw sa Ginoo nga din kita ma-change. Kay dili ta pwede nga mahimong maka-possess, maka-inherit kung dili gyud ta ma-adapt. O bitaw nang naay redemption, gipang-redeem ang mga tao, gihalat sa Ginoo ang iyahang anak, nga nagpakamatay, aron pag-purchase, pinagi siyang blood, mo ito yung meaning nga gi-redeem na, katong tanan nito, mo itong nahatag siya o kagahom, nga mahimong anak sa Ginoo sa tanan nito, pero matod pa niya, kato lang na tao, dili sa uno, dili sa dugo, dili sa kabubuton sa tao, kung dili ka nakabubuton sa amahan, so may kabubuton sa amahan. Namatod pa ni Jesus Christ, ang sugo sa amahan, if any man come after me, sa iyang gingon, let him deny himself, i-deny na imong self. Sa unsa nimo pag-deny, kanang di na ka magsilibrar sa imong adlaw na tawhan dis kalibutan. Kay Christian naman ta, labi na do not mention. Kaya ang Ginoo siloso, mabitaw na ninyo si Joshua, di mo kaalagad, kay siloso ang Ginoo, kay magsilos yan, dili ta gani pang mention nun, ug laing ngalan. Diya sa tubangon sa Ginoo nga naman, kay ang himaya alam man sa Ginoo, di ba? Glory due to God. Alam lang sa Ginoo kay siya may nagbuhat nato. Mao na ang tinuod nga iya sa Ginoo nga di way laing himayaw ng Ginoo ha. Manang dili siya masayangan ng mga butang sa kalibutan. Kay nga naman ang Ginoo ra magay putag iya ana. Matapos na ang tanan kanay mo pagkadako matapos na na. Kanang imong gwapong sakyanan matapos na mawala na. Tanan mga butang diri matapos, kanay mong balay matapos na. Mas maayo pang wala ka kay nga naman. Kung nang gingon mas kuyaw gyud mga lagad sa Ginoo kung naa ka kay nga naman. Duha kay agalon. Salamat gyud ko nga di na ko wala ko'y permanente total. Sa makong biyaan. Wa mo ko'y biyaan mo na bisan asa tumuad ko pwede ko kadto. Kay way naghawid na ko. Mo na ang tinuod nga magwawali, walay permanente kalubluban daw siyang ulo. Munya nagpastor ka nga naa na kay dagkong balay tanawa. Katong pag-atin na kog meeting, yan dakong simbahan nga iyang gipatubo. Karon pa siya niingon nga din walay pulos. Natapos naman. Imbis pagwapuon pa to nila, adili na daw. Kanang pagpagwapo daw sa imong flooring, imarmol mo wa na nay pulos. Karon pa siya moingon walay pulos. Pero sa wa pa na itabo ning pandemic, nga wa pa badlungay nga dili mag-gather out. Pulos gyud na kayo, ingon patong ingon. Sawayon patong mga simbahan nga dili maayo. Sawayon patong simbahan nga gamay. Wa sila kabalo ka ng simbahan nga dili maayo. Mo ni pinili sa Ginoo di mo mutuwa na. Anang dishonor things ba? Mo na gipili sa Ginoo, gigamit sa Ginoo kung kini di sila ganahan ini kay unsa man klaseng simbahan pero ang pulong naa diri. Kung ikaw mutuwa na nga ang imong pag-ani dinidili ang pananaw nimo kundi ang pagtuon nimo sa pulong nga naa diri mo pay pangit ang simbahan wa pagid pulong sa giri samot na hinuog wala. Kung bitaw na nga po okay lang ni kung dili ihatag sa Ginoo ang material para pagwapo ni ang importante nga ihatag sa Ginoo ang last message niya sa ato. Parang last mensahe ba kay wa tay mahimo. Kung bitaw na nga sa Ginoo unsa gyud last mensahe sa Ginoo mo ni siguro ang last mensahe sa Ginoo is sabi ni Monsa, kanang mahimutan ma-resurrect. Resurrection. Wala yung gingon din sa John chapter 3 verse 3 to 7 ha.
Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Dili niya makita daw. Sa verse 4, how can a man be born again? Sa verse 5, Jesus answered, except a man be born of water, bautismo na, and of the Spirit. Kanang Spirit is changed. I-change ka nga to sa Spirit. He cannot enter into the kingdom of God. Sa verse 6, which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is Spirit. Kunang sa verse 7 yun siya, marvel na tayo mo hibulong yun. You must be born again. Pagkatao kapag usap, bisa pag nangalagad ka sa Ginoo, bisa ka pag-pastor, pagka-reverend, pagka kung waka na tao pag-usap, di ka kasul sa gingaryan sa langit. You must be born again. Unang number 1 yun utang pastor na born again. Saan ka na born again? If any man be in Christ, ingon pa ni Apostol Pablo sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17 mo siguro na. He is a new creation, all things are passed away, behold, all things are become new. Kanang old, doon sa mga old things, kanang daan mo pagkatao, kanang celebration diri sa kalibutan, sama sa imong birthday, sa imong Father's Day, o musulti gyud ko anak kay ano man mao man na ang ingon nga physical. Kung di ko mangisog na usaw pagbuhat sa Ginoo, usaw pag-change sa imuha. Kanang espiritu, ang ilang pagtuo, pangayoon pa na nimo, Lord, Spirit, Holy Spirit, come unto me. Which is, nga wa sila kabalo. Nga din, Father, Son, and Holy Ghost. Ang Holy Ghost mo ning pulong. Ang pulong sa Ginoo is holy. Ang Espiritu mo na pagbati. Kung batiun mo ning pulong sa Ginoo, that is Holy Spirit. Gusto mo rin ng Espiritu, be? Pagbati man na, di ba? Muna imong conscience. Konsensya ba? Kanang nakay konsensya pagsabot sa pulong sa Ginoo. Kung nakasabot ka sa pulong sa Ginoo, ngayon imong buhato na, o that is Holy Spirit. Anang imong pag-ani nimo dinhi, tungod na sa pulong sa Ginoo, nagkait ang Holy Spirit nimo diri. Ang Holy Spirit mao ning pulong. Mo ni ang gitawag og comforter. Dili ta mo biyaan nga orphan kun dili hatagan tag comforter nga makatabang nato. Mao ni ang makatabang, mo na nagtuon tag pulong sa Ginoo aron tabangan ka sa diha moabot ning giprophecy gayud mismo ni Jesus Christ kuna siya mobalik. Dunay great revelation unsa man atong buhaton, mao ni ang atong tanawon kung unsa atong buhaton. Kinahanglan manulot ka sa kingdom sa Ginoo. Ang kingdom sa Ginoo is spiritual na. Tanan mga sugo sa Ginoo is spiritual na. Wata ka balo kung unsay may tabo na to, basta ilisan lang ta. Nga mo na iyang gingon, nga naata sa kingdom that cannot be shaken. Kaya nga no, ang pidaagi sa Great Revelation, uyugo niya ang butang nga dili mauyog, tan-awon niya kung kinsay magpabilin. Mubita na mangandam kita nga di ta mauyog, aron mo kita magkapabilin, mao nang musulod na yun sa kingdom. Kanang kingdom, that is the good news sa Ginoo. Mao nang maayong balita yun ni Jesus Christ, kanang kingdom, thy kingdom come. Doon na po yung natudlo ba kanang kingdom, ba kanang prayer. Nakay mo yung kumayo ng pagkasulti pirmiro, pagka-ikadwa na wala na ba? Nga din, ang tao gani mag-ampo, kanang musud sa kwarto, kanang nagtuman sa mga sugo sa Ginoo, kanang thy will be done. Kanang ang kabubuton sa Ginoo mo na mahitabo sa imo ang gibuhat nimo. Your will be done, Lord. Mo na nga diin mo na mag-ampo sa Ginoo when you pray in this manner. Our Father, kanang Father lang gid naa sa amahan. Thou art in heaven, hallowed be thy name. Kanang nagbalaan sa ngalan sa Ginoo, wala nagbinuwang, nagbalaan ba mga tao nagbalaan sa pulong sa Ginoo. Wala nagblaspheme sa pulong sa Ginoo. Blasphemous man ang ikaw Kristohanon. Kanya dili day ka musimba. Wa day ka nausap kinaiya nimo. Blasphemous man ang gidala nimo ngalan sa Ginoo, di ba? Bugal-bugal man na. Pag Kristohanon ka, niya isog day ka, mga way day ka, ingunana mo katunguli. That is blasphemous. Tama mo ginagingon sa pulong sa Ginoo every day. We blaspheme God. Na-blaspheme daw ang Ginoo yung Apostol Pablo every day. Mana yang gingon din sa Roma chapter 8 verse 29. For whom he did foreknow,
He also did predestinate to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brethren. Tanawa. Kinahanglan mahimot ang firstborn among the brethren. Anong gitawag mag-firstborn? Wa pa mo kabaw si Jacob o si Esau, giilogan nila ang unang pagkatao. Ang blessing tunga dito sa unang pagkatao. Noon ana, yun na. Pero giilog ni Jacob, kay si Jacob, manghud man, ikaduha man siya. Unya, kato si Esau is the firstborn. Wala niya atagag bili, yung gikambyoan og kaon. Gigutom manggod siya, bahala ang tato gigutom kung nagunahuna siya sa blessing nga niingon manggod si Isaac nga panalanginan ta kay Esau, luto iko, handa iko, pangayam dito. Kay bulag naman si Isaac, wala na siya kaila kinsa iyang anak, wapo pagpangit ba, baliboon bagdila, basta iyang nahibawan si Jacob, walay balhibo. Si Esau baliboon mo tong gisugo si Esau kay nga naman siya ang firstborn, ipasa na ni Isaac ang blessing mo na ang firstborn. Si Jesus Christ is the head of the church, the firstborn, the first fruit. Kana firstborn o first fruit pareha na diri. Wala yang gingon kamo nga nahibaw na ha, siya pod nag-ingon. Gi-predestined mo. Gi-appoint mo ba, predestined, gi-tagana mo ngadto sa matod pa niya to be conformed to the image of His Son. Para kamo masama ba, ma-conform sa imahe, sa dagway nga anak sa Diyos. Aron kamo mahimong gitawag og firstborn. Kaya nga naman, si Moses nag-ingon sa 12, nga din, wa siya na nahadlok bisag kuyaw ang panahon, but niingon siya, but you are now in the Mount Zion, the city of the living God, the innumerable angels, gipalibutan daw mga manulunda, kanang pag-gather ninyo, matod pa niya, the general assembly of the church of the firstborn, which is written in heaven. Sa ubang pulong dito sa dictionary, sa Bible, which is record in heaven. Na-record ba? Ang church nga na-record sa heaven is the church of the firstborn. Kung ang mga church nga din sila mahimong unang na tao sa mga kaigsunan, mao to ang na-record sa Ginoo. Nya ko kita, wala ka na tao uguna. Mo nang gingon paunahin ni, di ba? First man tanan, first. Sige first. Balag duha ka oras lang kamani dinhi basta mauna na tong Ginoo, mo gyud na gusto sa Ginoo kay mao man iyang bayaran ang nakauna lang. Pero nalit ka, ayaw na, it is been, mo nang gingon sa Psalms 157 verse 2. It is been to wake up early and to sit up late. Di nato na pasagdan o di nato na tagdon. Ko bitaw na kumuangyo ninyo gamay na itong panahon at kabalo. Isitol na kay si Jesus Christ ni ani aropad. Perfect, established, strengthened, and sitol. Basi kana na inyong kuwang. Kumpleto na mo nga din kamo naigugmag yun sa Ginoo tungod ni ani mo diri kay ngano man mga anak mo sa Ginoo maghalad yun ta. Mo man ang halaran nato. Wala man ni nagingon nga pila ka oras na maghalad batag buntag, maghalad pa batag gabi. Wala, ang importante nga ikaw naka pahimuot sa Ginoo through your honor and glorify and praise His name. Mao ra ginahiyang giingon, mo na ang simba. Mo na iyang giingon dinhi. Sa 1 John chapter 5 verse 4.